Nanguha ka diha? Kasaban jud ka das tagya ah. Oh, no, no, Aban no, naman, no. Aban namin igawas. Kami noon, di may tawag gaban na. Kamo? Oo. Lamim na siya dahil katambal. Sige, otro daw. Ang nigawas? A few moments later. Hello mga kabayers, mga suki. Ang laglubi mo buo kay tanan, nakakig bunga, pero way putong. Aban na ra ang nakuha. Mura na lubi nga, aban na ang iyahang bunga. Pero sunod to ka ni, makatkat na ako, di ba? Makalikang. Salamat, day.